guys sa mga sa Arta o sa Caro. Ito makita guys si Maninilalim, si Sinyang, may tawag gatrapo sa bintana, si Kagawad Lisa, ini Asis, o daghan unta mi guys, pero basta trabaho gamay ra gyud mo tungha. Sige naman guys, kay Panginoon man timang gihapon ta sa atong kapilya aron di ta mahayag sa patron Senior Santa Cruz. Diba tungtungan o gigamit paghadjang man ta. Wa gigamit paghadjang karon. Kaway-kaway. Doy! Ato ani doy, murag gigapli gamay doy. Aw, isipog na ha. Kana mahukot na to ato kay kag matumpangan ta. Oh. Ada demo santing ana, di kalitayan. Ano ka gas? Oh, lagi ba yo? Kuan, oyo. Lalo jak man kana itagaan mo kuan ang kuan. Bagan sa tayo sa atin nga mo. Sakuna, bubitaan na lang, ipaglusan mo na. Aga, na may inspektor na. Matabunan, bitaw ka ng kurtina. Ang importante ka doon, tapos ibabaw ito Manang dili, makurtinahan, bitaw may kuan ba sa taas? Hindi, layo hagdan na, hagdan na, hagdan. Aninas ko, boss ko, kira ang trapo-trapo. Pero Nas, tuloy, anong dyan mo, anak, kay manginto na po, aguba, cluster, dati. Dili na, makuha, magsuhumig na na, naghila. Dati ka. Sunod, kanina po, pero na-air ko. Ako man, napadala, yun Kana na, ka rin. karami lagi na. Kapag sa kuan, ginahan. Service. Dahil doon niya, kuha na kapag tubig to. Luoy. Natumba. Lagi kami ito. Away tubig na. Kung ay tubig na ganito ka away. Wait, Ate Aren. Sana sa Ate Aren. Ulit, mahaw. Uy, ginoo ko pahawin. Yung buman ko, kita guwapo. Nanay. Guys, mo na ni ang Caro nga amo ang gi-decorationan. Tanawa guys, nindot kay tanaw ng mga buwak. Ay, mapun sila sa Amerika. Mo na amo ang i-procession pumapuhon sa kapistahan ni Senior Santa Cruz. Kini po akong maninay laling guys, so bisag tiguang na 88 birthday, 88 ang edad ni ini. O alis to gihapon mo atiman og mga flower arrangement. Matod pa niya yang ihalad ni sa Ginoo para mataas-taas jud ang iyang kinabuhi. Mo ni ga-master po namo guys pagpa-arrange sa mga buwak. Sa mga karo sa arta. Mo jud ni ga-train pud namo. Nang Inday, kaway-kaway. Hi. Sinang Inday guys, bisag senior citizens na pero abtik lang Salamat sa gihapon. Ginoo.
Praise the Lord. Bye-bye, tanan. Guys, kining mga kapilya